Abot kamay ko na yung pangarap ko. Crossover is real. Duha ka mga kapuso hit drama afternoon serye ang mag-crossover. Si Chinito Doc RJ nga karakter ni Richard Yap sa Abot Kamay na Pangarap, maka-eksena sila magandang dilag star Herlin Bodol. Gibati og grabing kilig ug migawas ang pagka-fangirling ni Herlin Bodol. 1 year na ang Barda nga napakilig sa ilang mga fans karong Oktubre. Ang Barda o Barbie o David Love Team na umol sa kapuso serye nga Maria Clara at Ibarra. Nagsugod ang ilang love team sa dihang daghan ng kiligon sa ilang karakter isip Clay ug Fidel. Mapasalamaton ang duha sa ilang mga fans sa padayong suporta ilabi na silang bagong action serye nga maging sino ka man. Hoy! Wag mo nga kaming gagawin. Samtang sa maging sino ka man, gipatugaan ni Betty si Dino sa gibati ni ngadto kang karding. Sa walay pagduha-duha, gitugaan ni Dino nga nahigugma siya kang karding. Apan giklaro niya nga isip amigo lang. Butang nga gikakulba ni Karding. At ang ipa ang mga nagkakilig ng mga eksena sa maging sino ka man alas 8 sa gabi pagkahuman sa 24 oras.